Yeah, main gabi. Sir, lawa sir. Nakulay sir no? Pizza 20 22. Tara, nagkan may gagi, ubay na ni. Para pizza 24 ni. Ano? Kaning goods na ni. Uban kay trabaho unon pa. Gabi naman kayo. Sarasa. Kapit alas 12. So, muli na let's go home, sir. Sir, let's go home. Pagod eh. Kani kaon. Tani sir, puchiro ni sir no? Ano naman. Puchiro diri sa Atbang sa Plaza Katambay no kay. Bago rin naman og trabaho dito sa kuan. Pero msi daghan may trabaho dito ya. Wala ko ka video. Kanila ko videohan na mong gikaon. Nga sa midire kay lamig kay sabaw. Hapit may maska mo. Tawag plato. Nako sige unod. Hahak mo sir. Bukog ba bukog. Patay ang buhat na. Reklamo to sir. Lagi pakremir. Abog ba? Paraan sa atin. Padaw na Miss Complex mga katambay. Miss Complex mga ka. Mag-design namin dito. Malami yung kuhan tanan. Awa pa rin yung tanan ay. Pwede na human. Kapag yung mga kuwang. Nga na yung kuwang ay. Kapag yung mga kuwang no. Katol na yung bato ng mga kuwang. So, ano yung padong. Mag-design namin padong. Rara mo mga gamit ay. Namaste ro. Kita bats. Hoy. Hoy. Taraji. Taraji. Hai hai. Hai. Dong na may uli no. Hapit na may mahuman. Gamay lang gigimig ko ang mahuman. Kung dili ni mahuman na mong design kami mo sa mahuman ay. Kita bats. Ayo, mura na kong props oh. Mura na kong props. Sa mga mabot nga advice ng bakpon, palihog lang ko nga ay ko klimti nga. Naikaon kara ko. So, muli na budong no nya. Kuan. Ang kanay mong output ini ka ugma. O pa man mo tiwas. Ugma lang ko ipakita so adto na may kay gadlaw na. Ajubo. Damat kayo sir pumiyo sa baratong kilos baboy. Ano? Ano pagid lang baboy? Guwapa kayo. Mura kong mama. Ang baboy guwapa mura kong mama. Wow ba? Oh. Ina, paspasay ang video kay kodto, igulin ako mo kanta ko ha. Ang dami ko nang kanta niya. Antara ko may. Tiwas pumili dito ba? Tay. Katag mga niyan. Laka nang gwapo tay. Bye. Sawa pa mo sang English. Morning. Oh. Manong kaon? Ito na kit eskwelahan. Oh. Yo, what's up? May adlaw yung tanan diha mga katambay no. Karon June 24 na ta no. Adlaw ang Biyernes. So aron kay ang graduation day sa Cebu Roosevelt Memorial Colleges na. So kami dire ron sa Bugo City Sports Complex kay magtiwas mi sa mong design no. So kami ron duhang sir. Sir ay. Sir. So kumbate mi dire. Unya sila sa tamag video no kay kanang kuan. Dahan po kami trabahoon. So amo sa trabahoon dire nya ikahuman na. Ang output na gyud ako ipakita lang sa inyo ha. So stay po tumaya paabot mo dia.
Oh, diara oh. Hi guys! Welcome, Mga kuan kayo. Tugihan kayo ng officer oh. welcome to my vlogger! Ang presidente sa graduating class karon nga school year ba kay hawd kayo. Hawd kayo no? Correct. Hawd kayo mudag silhi. Wait siya nga stress! Hawd kayo mudag silhi ko. Grabe. Believe ba oy? How's the nga? Kugihan na ni mo dong. Apalapig ko gidong, kuha niya ka dong. Matay. Oh? Haura gid eh. Sukad-sukad. Dala, nako kayo siya. Sukad-sukad karon mo jud kita graduating class president ka na nilhig. Grabe eh. Oh. Ya, believe ba ako si mo dong. Rugby na lang para kapit to. Idol Joban. Movement exercise, may ala oh. 2022. Salamat kasi mong pasnak dola. Sponsor oh. Sa dugan akong pabati-bati gani ha. Samdan yun. Samdan yun. Tuglitan yun gamay. Salamat kay na Dol Siupaw Dol ha. Nakadugo ka na Siupaw. Salamat kay Dola Dol. Sa kanunay pagpasnak. Salamat kayo. Pwesa pa yan. Bugat ka gamay sa payan. Manami mga katambay. Hipos na. Tara. Ka, Naldo! Tara! Mga mong output. Ha? Darang mo na yung kuha na author na ya. Artist na nga kuha na. Atoy! 74th commencement exercise. Sulan dito gua ni. Hati mo to Ano siya mga. So we're good to go na. Tara sir. Let's go home. So manami. Manguli nami. Idol, salamat kayo sa pasnak idol ha. Ito nami. Bye. Manamong trabaho. Go home nami, go home. Abi na kog man na. Napam di sumpay. Abi na muli ata. Abi na ko go home na to sir. Trabaho sa mga mga ga, trabaho sa mga. Bebe pa ni. Ay. Dito po kami sa barangay. Sig balik. Nandito po kami sa Don Celestino Complex. Layon. Sports Center. Small Aranita Coliseum. Semula na nita kulisyo. Kani, mana gini? Mana gini klaro? Boleh na, boleh. Oke ra ka? Okay na ka? Kaon kani padung na mga kaon mga katambay. Boleh pinaka favorite mo. Favorite nga one part sa trabaho ang kaon. Palubot. Paborito ni namo, pero hindi paborito sir. Gasto na sir. Favorit niya ikaw palubot. Ayaw. Double meaning wala. Padung na nga to sa kapagingon ni Idol Juba nga kanan ano. Tapos sa pangitao na. Kaya biyahe sa may biyahe. Basta magamit ka na yung kutiraga. Ako ni bayad. Oh, pwede. Kater, sir. Pero dapat gamitin kayo pala hungit. Kan ni taon, kan ni paniod to. Dah. Apa ni? Sapa ni? Lami sodan pero mas lami ko. Ito to sa ilang. Chayo. Saya ko naga. Order dito ko. Uwo ko boy. Wala mo chayo pat. Order ko. Thank you master. Solve na. Let's go. Okay. Pangan silang tindahan. Dean's Outlet. Oh. At bang sa Sibico. Oh, muli namin. Ngayog bahin. Ang service. Ngayog bahin. 300 lang. Pilay pultang sa una ni master. Oy, sa una? Oh. Para sa una 200. Karon 3 sapit na mga 4. So, namin diri sa payag nila ni Master mga katambay, no? Super okay ra dito ang katong recommend ni Idol Juban nga kananan mga ga. Ano siya? Barato ra lang larang dito, sir no? Yeah.
dagko ang isda, dagko ang ginabot. Ya. Okay ra gyud siya gyud. So ganahan mo mukaon na to. Bisitahan to ninyo ya. Karon ari sa mi dire, tambay-tambay sa mi dire sa ilang payag ni sir kay kuan. Napa may umabot lakaw niyang hapon no kay among nami mga membro nga nang graduate sa pagkaron nga commencement exercises. So kuan mi, madto mi malugsong meron, malugsong ang grupo dito. Para relax sa mi dire, paway sa mi. Ako naka-relax ko gamay ganiya mga 5 hours, 4 hours to. Kani zero, long live you know. O pa ni buhay o ni suga. Pumayag naglapa man siya baboy ganiya. So si sir pud mo gikuan og kuan baboy kay karit mo sa may gagaw ron. May gagaw ron babay si Indehan na. Ug si Warren, graduate sila kung may gagaw ron. So si sir si Indehan na dire nagkuha ka sir og baboy nya. Mayo sad kay barato ra ang kilo. Tag 120. So ganahan mo nabud mo yung mga okasyon day. Sama sa birthday, bunyag, kasal, usap na dia. Nga ganahan mo karne sa baboy. PM lang yung zero. PM siya. Reb Erpnig. Yang Facebook name. Reb Erpnig. So, taka na yun sir. Karon sa marilax sa mindre. Kay kapoy pa yung lawas. So, kita-kita tayo nagbalik ko niya. Ay mukha wada.